For today's video day ay tara manglaag ta day uban ni ko ninyo day. So mo ni ang gawas sa among spa diri ang kahilira diri aday. So kung nakita ninyo mao to ang Kingdom Tower, kana diri na coffee shop day isa amo gyapon ang amo kana adto mi didto sa Tumoy kay mangita aming tindahan og nipper day kay mopalit akong kauban og nipper kay naibilin iyang nipper. Day, di jud ko makatuo day na grabe dako na jud kaayong pagbag-o sa Riyadh unlike before. Grabe pila na pud ko katuoy usa ko nabalik diri aday. So kanina video is dira nang baktas-baktas na may diri dining tawid na Miss Karsada day kay dito mas pikas kaliye ang kahiliran ng mga tindahan mo daghan. Og sa diha day nakakita mig basurahan day abi kog maayo na day to grabe nang katawa kay abi na hog kuan okay pa siya nakabinit kay ikaw nauna ko day ang butangan sa mga sapatos. Sus kada kay guba naman di ay abi kog may pera na sa basura. Huy! Og sa dihang gipangkapoy man may bumaktas day, di man may nagiana Indian food. So mao na akong kauban man dali da manodaw da may diri kay mga daw ipatilaw din ni saya ko niya sa ako aday. So mao ra di tag ra ni siya day, Toriya ra ni siya. Partiran po namo og kanang shy day tina may gatas. So lami pud siya day. So mao ra to for today's video. See you next update sa video day.